Malampuson nga na-hold sa mga sakop sa Special Forces Battalion nga nakabase sa Barangay Kibangay, Lantapan, Bukidnon ang 11 ka individual ug usa ka minor de edad nga armado sa mga tag-as nga armas pasado alas 3 sa hapon sa milabayng adlaw sa Purok 1, Rancho Area, Barangay Kapitan Angel, Malaybalay City, Bukidnon. Sa pagpanubay sa XFM News Team, ngumatud pa miabot ang mga dinagpan sa naasoy nga lugar nga sakay sa 10-wheeler truck ug traktor nga dala ang mga concrete post. Sa eksklusibong pakikinabi sa XFM News Team, kang Dato Zimo Gunayan, gibutyag ni ini nga miabot sa ilang ranso ang maong grupo o giya kining giharang o gisulay pa pagpugong apan gibanggaan matud pa ang iyang kural o gipabutan kini tulo ka beses. Primero sir, pagtanaw nako sila naamay na higit ang among trabahoan diha para ko sila nga dili sila mosulod. Gidasmagan ra ko nila apil motong nakadagan ko. Pag abot sa ibabaw, namang ko irgan, ako gibitbit. Pagtanaw nila nga bitbit kog irgan, tindog dayon ang duha ka tawo, bitbit og kan armalay tirahan ko nila katulo. Nasikop usab ato sa hot pursuit operation ang maong grupo ug na-recover sa ilang posisyon ang nagkalain-laing nga mga armas ug mga bala. Mga katropa, para sa tinaw nga pananaw, tumar og Vision X Plus Softgel Capsule. Kaya do na kinilutin siya santin ug beta carotene nga makatabang mupatinaw sa pananaw alang sa nakaiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilotabios, XFM News.